Hi guys, good morning. Sa karon day guys, adlaw Sabado. Luto ko masudas pamahaw. Ko akong kamunggay dia. Mga bata nang sugsugon kay di maganahang kamunggay. Magsige ko utang kamunggay. Sabi na sliksi. Magkuhan sa kuron mag noodles. Butangan na og itlog. Kamunggay, hapang butangan kubasa. Ang kapalit day kog kubasa ni Ate Angie. Karang guwangan na. Kuan, 2 ka kilo kapin siguro. Gamay ra pa yahang sagol. Baw problema na mi ng mga bata kay grabe jud. Gabi na sa Aliana. Gabi tinulag isda. Di mo kaon na no? Sa Baura. Mana karon magluto kog noodles. Ganahan man nag-noodles. Kuan lagi dili pa niya ngayon. Kay process man hana lamang pangbutang ang itlog sa gulan na gulay. Kay kuya mag mga paborito kay kani mainong mga ingani, mga noodles. Mapansit kanton, mga process may ganahan. Mao na nga hanggang nga gulay. Nga tuog pa. Papanamakod, mamalagi ng 101 man. Lami siguro. Sa Aliana kay maglami magtuog. Maghapon na tuog ah. Hala, wala giliso ni. Kuyaw, dabong pa. Dugang nga gamay. Gapong adlaw di ay ning kuan ko ning kambong ko asan sa kaubanan namo. Mo nang ako'y video din sa family house. Itudluan ng upaw gusto rin ng bata. Hindi naman na panitan. Nangatog pa. Bahala na yung puro ba. Ako'y panudlay. Halos sa pagkamunggay. Mahal ni madali daris bukid. Pasensya naman sa itsura kay mabukadihang pagmata. Tay panudlay. Diretso ko utan kay kanahan ako sa mga bata gabi kuan, timpong tingkaon. Masahay ako si Aisa, may blood. Kay parada ng magkuan, magtinula, isda mo sudaan. Di man mangaon. Sa Aliana, kuan na niya sa Baura. Pero gani og mga process, parada ng noodles, mga pansit kanton, abtik. Pero og isda, di jud na sila.
Isang pretuhan, di hapon. Ang gusto din nila, fried chicken. Yung mo pwede fried chicken nila man din kalingaw. Sikan Inday. Ha? Christine. Gawag ko naman. Grabe gapuhan, no? Tanaw sa Panginday. Sikan Christine. Bugat ko nung nidyan ko ko. Uyaw sinday, uy. Namas Inday mo tubag man. Gusto na lang sir, English ko. Kung isa wa ka tubag, ito tingin. 5 man sila. Dahil siya social media award. Trad si mother, oh. Tanaw sa ijang apo. Manika Cristelan nga beauty pageant. Ah. Katulo pa na. Ano na ito, iba? Oo naman, Inday. Number 4. Why do you think Philippine Festival is important? Okay, thank you for this wonderful question. For me, Philippine Festival is very important because it strengthens our cultural identity and it promotes pride of our tradition. And of course, except for that, it helps us to pass this valuable custom to the future generation. That would be all I thank you. Future Miss Universe, Inday, akong nanay. Ilag mo kanay. Ilan ko dito na? Proud ka na yun. Karabing lagi ka mo English bata. Hindi na. Ano ka po na award na lang? Oh, gapuhan. Basta na yung ipakita niyo. Anas, Aliana. Mapagdi pagmata. Sa kamusta man imong tuog? Okay, Rama. Late na kaning bakod. Ano man? Guys, okay, pagmata na ako, guys. Naog na. Kanang Ma, sa may itong buhato si Migsuon. may kus vlog, ma. Na. Ay, at tisilo. Lami tamo kita sa tisilo. Pori halagi mignaon sa tisilo, ma. Bao pod. Manta ka kita pa. Mamay lang ingon. May lang istorya. Yung sa may mong ipanawagas mong papa. Naku, ma. Ay, di na ka. Anong di naman ka? Nakita naman ni ma. Hindi, okay na di ka. Bisag nakita mo kas Okay na ko, ma. Hindi na di ka. Gusto ba kita gutro? Di na mo kita na mi ka, ma. Di na di ako nunay. Sa tisilo na po yung gikamingawan, ma. Ang mo na pang suon. Di na ko sa papa mo kaya kita. Mas simba ta, ma. Sa tisilo na po, ma. Kaila ko nga tisilo ang manghod, bin. Ay, manghod. Maguwang. Manghod, bin. Ay, kung nga tisilo na si vlog, ma. Wala. Ay, Ate Silo, ikaw na po yung gikamingawan na Ate Silo. Kasi sa darig Ate Silo, ha. Pwede gitong ko magtiil, ma. Ate Silo, gwapa si Ate Silo. Baka siya sa dari Ate Silo kay magkita sa Ate Silo. Pagkaon na la. Tara nga na mong luto. Ma, mingaw kong katiri, ma. Yan po sa tiri nga maka kalawas na nagpapira. Kaya ampo. Makaulig dali mag-upira, ma. Mingaw ko ni mo tatiri, pag upira na tatiri. Mingaw ro ba ko ni mo tatiri. Kano sara tatiri ning lagag Manila, ma. July. Tama? July. Mingaw magkukaadyo, ma. Saan na to? Poli yung dali, mingaw na kukaadyo. Huwag sa magampo, tapos ginoo nga. Naukid ang tanan.
Okay na. Kaila pa kang kuy-kuy, Bing. Ay, kung kuy-kuy ma. Natite. Uli na tatire. Ikiminyaw ko ni mo tatire. Imingaw na dapat kami mo kaadyo tatire. Dugay pa ka maupirahan tatire. Kaya namingawon ni mo tatire. Imingaw na kung tatire kaadyo mo. Nakoy gipaprosen nga papaya. Di si Ja yelo ka dyan, pero tamis ni si Ja. Grabe ka prosen na. Nisundog ko nila Ate Angie. Manadamig pamahaw. Ja. Di ako sa mga malbiri. Kay arang tasa ka sa nga na natagas na. Tangan na po. Karena naipuungan ko nun eh. Ang tasa dia, tapos na. Sa di saya makapamunga og kuan na di puungan, narang tasa naman na. Bago para ba din ipang putdandas niya agi, hindi naghan naman po kadyog. Aturam to po ang kana di kana ngayon na haman po di. Yara ba'y bunga dia? Dari sa kawo. Puungan na ha. Ikaw kasi ko mo nanuman ka kasi mananum. Na, kaysa'y mananam. Ay, daghang ko gipang puong. Sinanay may mo putol. Ala, mubo na. Mubog mo sanik ni madas pungan. Giputol jud dako. Kanang dako di na pwede tanom nay. Tanum. Tanom ra nato ka, magtanom ka pukog lain. Ano na? Pananom re. Ang tanaw din. Narang mga sanga di ah. Sa ganahan mo tanom. Aning pang putlon kay. Ang putol-putulon kay hangi. Kung ano ba sa'yo na gusto mo tanom ani. Mabuhi ba kaning dakeng ani? Dakeng sanga nay? Ha? Lagi putol sa kadak sa kakwanon. Yara dia. Magbora nay tanong sanay. Nakasum. Nay oh. Magpatulan ng uwan. Aling hatag ginasang ka churchmate. Ngani ni kagagma dyan pwede ni. Ana. Kadukas ara. Kana dano sa mga kamot. Ganira. Taman. Gani. Wa ana. Duaon? Sino ba? Hindi ko yung pambagi sa una to. Sa kanang awa. Taglagi kadyo. Hindi dyan ang gikutluan na aning sanga.
Buyag. Manis na na sinanay kay Lintam. Katubigo ni mangkaha. Sanay dapat jang Indian Minggo dia. Kapura di pa yung madari. Indian Minggo gikas tubigon. Dapat jang kakao, avocado. Dapat jang kuan, kapi dia. Kapi. Hara matug peanut butter tree. Peanut butter. Kari rambutan? May peanut butter. Diara. Diara gijang peanut butter tree. Dari ko magtanim na, hindi pwede. Dari. Ngayon saman to. Ano space dari sa mga bus, hadto ko sa ibabaw. Dari ko sa krasada, mo try ko mabuhian ba ko. Grabe dyan daghanag pasyon, oh. Nangumbitay. Hanto dito sa ibabaw na, nagagbunga. Hindi naman maklaro kay daghag dahon. Yung kuha naman yung katay na, sila daghang kadugbunga na. Kani po na. Daghanag bunga na, green pa. Mani kamuti ang nanay. January ni pohon ko no. Hindi ko matanong sa kasada. Tanam ko dari. Tara dah. Minta mabuhi. Kuan ra gud pud, dapat ra gud pud ka puno. Ang i-try. Mabuhian ba ko? Dari pag isa. Kaduha. Tugsok ra na. Karay katulog. Minta mabuhi ni. Sumana siya 4 ka puno. Ang gitanam. Effective jud guys, manig mulberry nga gipangwangay sa dahon. Ang naghanak ka jug bunga. Ha? Dili man makita wala sa dahon pero grabe naghanak bunga. Umoy na ang sapaw-sapaw. Majuri pod gikuhan tong tasubos nga ni ag mulberry dari si babaw anay dahon. Pero grabe bunga ang naghana. Sakit lamang pod. Naingani bas
Ano sa bani? Nagbunga na ah. Sa isa kasanga na. Yeah, pati po dari si babaw na mga bunga daghan. Yeah. Ang pungpung good. Yeah. Nagbunga. Jadi po dia. Kari po dia giputlan, nagagbunga na ah.